Matthew chapter 26 verses 31 to 35. Matthew chapter 26 verses 31 to 35. Anata, akong gihangyo ang tanan sa pagbarog mga igsoon alang sa pagbasa sa pulong sa Dios. Matthew chapter 26 verses 31 to 35. Unya miingon si Jesus sa mga tinun-an, niining gabi una kamong tanan, managan og mamiya kanako kay ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro miingon kang Jesus, dili kayod kana o dili kayod ako mobiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. Sa dihang miingo o si Jesus miingon kang Pedro, hinumdumi kini, sa dili pagani mutugtugaok ang manok karong gabi huna, karon nga gabi katulo ka moingon nga wala mo ako hiilhi. Si Pedro mitubag, dili ko gayud kana, dili ko gayud ikaw ilimod, bisan pagpatyon ako uban kanimo. Og ang tanang tinun-an misulti usab sa ingon. Magampo ta, among langitnon nga amahan kining mga pulunga imuha ni, ug ang among mga kinabuhi imuha usab o Dios. Walay usa ka namong gipanag-iya sa relihiyon, gipanag-iya sa tawo, or gipanag-iya ni bisan kinsa. Tungod kay ikaw lang man ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, naghatag sa kinabuhi sa matag usa Ginoo. Mao nga kung gipangayo giampo nining kagabion, na kining mga pulunga tin-aw ni nga masabtan sa tanan nga maabot nining maong mensahe nga amo sab ning maikinabuhi o Dios. Salamat kaayo Lord nga kami padayong magmatngon, magmabinantayon sa among pagkinabuhi samtang nagpaabot mi sa imong pagbalik Ginoo. Tabangi kaming magkinabuhi gyud mig unsa imong gitudlo diri kanamo. Mao ni ang among giampo, gipangayo, gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon, ang atong hisgutan karon kasing-kasing nga nabahin. No? Kasing-kasing nga nabahin or divided heart. Importante kayo nga kitang mga Kristohanon makasabot og ayo o kinahanglang magbabinantayon ta kay sa atong pagpangalagad o igsoon dili pwedeng mabahin ang atong kasing-kasing diha sa Ginoo. Nasubo ko gaayo rong adlawang naguol ko wa pug ko'y gisuginlan nganong naguol ko og ayo karon. But ako lang pod nga gikip tungod kay usahay mga igsoon kanang maghuna-huna ta og kaayuhan, kaayuhan ba gi-consider nato ang tanan kanang kita pa'y mahimong sad-an, no? Kita pa'y mahimong dili ra gyud ko gusto nga naay taong masubo sa ako di po ganahan nga na ako'y taong kasub-an. No, so ako nga gikip ang rason lang gyud nga dili pareho ba na may lain-lain mag-conviction ang tawo, lain-lain og plano, lain-lain paagi sa pagtawag sa Dios, lain-lain punta og gasa. So kung naa ka na nga gasa wala ko ana, og napo ko ani nga gasa wala ka na, dili man ta pwedeng mag-compare. Ilabi na kung maghisgot ag pagpangalagad sa Dios. Muna nasubo kayo ko nga deep gud kayo nga akong gihuna-huna nga. Pero salamat sa Ginoo mga igsoon nga di gyapon pwedeng mabahin ang atong kasing-kasing. No? Ang pinakarason gyud ngano nga desisyon ko nga kinahanglan gyud nga sa usara gyud ka magbalantay ang madungog tungod kay di ko gustong mabahin ang huna-huna sa katawhan. No? Di ko gustong mabahin ang huna-huna sa katawhan. Moto nga pagkahibaw nako nga munang naay mga inganang kasubo, kaguol kay nganong di naman kamo wali dire nganong di naman kamo tudlo, nasubo sad ko ba? No?
So munang anyway, dili gyud pwede nga mabahin imong kasing-kasing, ang imong kasing-kasing naka-focus lang gina sa Ginoo. Unya manginabuhi ta, unsay ato mga diskartes kinabuhi, dili pwedeng mauna ang mahimong kabahin. No? Naka-focus gyapon tas Ginoo kay bisag unsay naa nato, pagkuhaon na sa Ginoo wala man tay mahimo. Nasabtan nato ni. So dunay usa ka tawo nga assuming sa iyang kaugalingon. Moingon kay kag assuming kanang akala niya sa sarili niya, di ba? Ingana no? Assuming. Ang iyang pangalan mga igsoon, one of the prime apostle in the New Testament si Peter. Ingon patos uban siya ang pinakauna nga pope, dili oy. Si Pedro gipadalas mga Hudyo, dili sa mga Hintil. Si Pablo may ga-ministry dito sa Roma. Na? So one of the prime apostle, dako kayog nahimo nga siya'y nag-abli sa buluhaton. Kini si Apostol Pedro mga igsoon. Unya, imong makita ni sa unahan nga ang nagsunod niyang prime apostle nga nipadayon sa iyang giablihan nga pagsangyaw sa kaluwasan may tungod kang Kristo, paingon sa mga Hintil, kini si Apostol Pablo. Si Apostol Pablo. Si Pedro ani nga tayma for 3 years nga kita siya milagro og na-disciple siya sa Ginoo. Assuming kayo siya siyang kaugalingon nga kanang murag siguro kaayo na siya sa iyang kaugalingon. Maminaw ta ani tungod kay daghan nato bisag taud-taud natang pangalagad kaingon tag sakto na gyud ta. So sigurado kayo siya sa iyang desisyon. Nagkalayo, nagawas, nagbaha nga kadasig ni nga nanumpa gyud siya nga bisag patyon pa siya di gyud niya biyaan ang Ginoo. So ang tawo mga igsoon nga wa gyud nabahin ang iyahang kasing-kasing ug hunahuna kung para sa Ginoo, para rin sa Ginoo mo nang mukumit gyud ayon nga Lord bahalag magkamatay di gyud ka nako biyaan. Pero sa unahan mga igsoon nabahin gyapon ang iyang hunahuna ug ang iyang kasing-kasing. Watch out kay tingali ang pagkabahin sa una-una o sa kasing-kasing ni Apostol Pedro, mauman nga delikado pod nga mapatay siya, ikaw ug ako wala pa ta kasinati o lutuson ta o gani mamiligro ang atong kinabuhi tungod sa kamatayon kay Kristohanon ta, wala ta kasuway ana. Nabahin na gani ang atong mga kasing-kasing. Munang pagpahinumdum lang ni nga dili pwedeng mabahin ang imong kasing-kasing kaysa ni agi natong gisgutan may tungod kadto siya sa pagbiya nato sa Dios. So pag nabahin ang kasing-kasing sa tawo, mauna siya pinaka number 1 hinungdan nga mobiya gid siya sa Ginoo. Moingon tingali ka, pastor, wa man ko nibiya sa Ginoo kay tanang schedule sa simbahan na aman ko. Pero ang kamatuoran mga igsuon sa atong kasing-kasing o sa atong hunana, nasayod tag nahigugma pa batas Ginoo. Nasayod tag init pa ba ang atong pag-alagad sa Dios? Ikaw mismo ay makatubag anak, kay wala ko kahibalog unsa imong gibati. Wala po ka nakahibaw unsay naa sa akong kasing-kasing. Mo nang og maghisgotag nagpabilin pa batas Ginoo or wala na diha, nabahin na ba ang atong kasing-kasing or nahiusa gyapon diha sa Ginoo? Ikaw rag ako mo'y nasayod anak. Amen ba? Unsay sugo sa Ginoo? Love the Lord your God with all tubuok nga kasing-kasing. Love the Lord your God with all your heart. No? Ako karon pag ingana nagka-problema dito nga mo ni anong sa may ang rason nganong di na siya mo anhin nato. Plus ay problema sa dito sa Negros nga mao ni and gilisod kayo akong sitwasyon huna-unaon kay layo manggod ko sa akong mga igsuon. So mao na nga ni asay ato adiring mga kinadaghanan kayong mga buluhaton. Nya mo nang please cooperate lang sa ta this time nga palihog lang mula sa jud tay magpabadlong. Kay doon naman ang adlaw magpasalamat ta. Na ato yung ayuhon tarungon ni atong pagkinabuhi tubangas Ginoo. Hunong na ta atong pagka tigpakaroning nun. Unsa man to? Pakitang tao. Unsay example sa pakitang tao kung kini akong isuot murag sa wayon ko niya kanina lang kay malipay siya. Pakitang tao man na. Pero adto ka sa Dios magpakita ka diha sa tubangan sa Ginoo. Ang imong huna-hunaon ang akong pagkinabuhi panghuna-huna unsay gibati nako sa akong pagpanulti ug pamatasan pakitang Dios gyud ni di gini pakitang tao.
Bahala kung sa ikasultis tao basta kay ang Ginoo, di ba? Amen. So mo na mga igsuon nga palihog lang undangon sa gyud nato ng mga pakitang tao gyud. Ang ato gyud fokusan nga nang unsa man gyoy nakita sa Ginoo diri sa atoa. Akong Osbon, ikaw ug ako naa sa simbahan. Pero kung maghisgot na gani ta og pagbiya sa Ginoo, ikaw may nakahibalo og sa imuha nga pakiglakaw sa Dios og ako po'y nakabalo sa ako. Kay ngano man, naa may mga tao nga naaragyod na kanunay diya sa Ginoo. Nagsimbas Ginoo, naghalad sa Ginoo, pero ilang kasing-kasing nibiya na sa Dios. Na usa sa mga ilahanan ani kanang di na gyud ka mobasa sa pulong sa Ginoo. I need bantaan ha. Ingon ang Matthew 4:4, man shall not live by bread alone, but in every word. So kinahanglan ang pulong sa Dios. Ang uban mo ingon mabuang kag mobasa kas pulong sa Ginoo. Lingian ang imong tapad, nabuang ba? No? Muna ilang huna-huna. So, munang maminaw ta og ayo karon tungod kay si Pedro ani nga time sigurado gyud kayo siya. Iyahang gituis ang gisultis pulong ni Cristo sa pulong sa Dios. Tanawa ra gud ni. Ingon si Ginoong Hesukristo unya, mingon si Jesus sa mga tinun-an niining gabi una kamong tanan managan og mamiya kanako kay ang kasulatan nag-ingon. Kinsa nag-ingon nag-ingon na ang Biblia. So dili pwede nga mausob ang gisultis Biblia. Pero si Pedro ang iyang gibati akala niya mas tinuod ang iyang gibati kaysa sa gisulti sa pulong sa Dios. Ningon ang Biblia, niyon sa Biblia, patyon sa Dios ang magbalantay og magkatibulaag ang karnero. So kisay nagsulti ana ang Dios, kaya maning pulong, di ba? Amen. Pero si Pedro gi-insist niya ang iyang gibati, ang grabing kadasig nga ang grabing kaligon nga naa niya without expecting nga sa umaabot di ay maluya siya. Mabahin niya una-una iyang kasing-kasing. Iyang gi-insist nga, no. Kung pulong sa Diyos, nag-iong patyo ng magbalantay o magkatibulaag, mamiya, ako dili ko mubiya. Sa ato pa, di mao ang pulong sa Diyos, kining akong gibati, mo insakto karon. Nga di gyud ko mubiya. Pero kay gisulti naman dire, nga ningon, ang kasulatan nag-ingon, patyo ng magbalantay, magkatibulaag kamo. Sa 33, tanawa, mingon si Pedro kang Jesus. Uno, og si Pedro mingon kang Jesus, dili gayud ako mo biya kanimo bisan pag biyaan kanitanan. Kung usa kas 12 murag mag-uol ka. Imagine si Jesus na diri unya 12 diha, ingon si Lord, magkatibulaan kamong tanan. And then nitindog si Pedro, Lord, kini mga dagwaya, Lord, mamiya ni nimo ako di ko mabiya nimo, Lord. So ang Ginoo imbis na nakigsulti siya sa tanan, niliso siya og si Pedro na ron ang iyang giatubang. No? Tanawa, lapalapag ka sa abot sa ulo. Ikaw, Pedro. Sultian ka nako. Sa dili pa mo tuktugaok ang mano. No? Sa dili pa mo tuktugaok ang manok. Katulo mo akong i-deny. Katulo mo akong ilimod. And then si Pedro, si Kristo na nagsulti, all-knowing si Kristo. Amen. Kabalo siya kung sa'y mahitabo sa unahan, kung sa'y mahitabo unya, kung sa'y mahitabo ugma. Kabalo si Lord nga Pedro, mubiya, lagi gihapon ka. Munang ningon si Lord, pagsulti, Pedro, di pa mo, mubiya ka nako. And then si Pedro, wag gihapon siya, naminaw sa gisultis Ginoo, kay ang iyang gipaminaw, ang iyang kadasig. Awas-awas God. Unsa iyang gisumpay pagsulti dire, tanawa ra gani sa verse 35. Si Pedro mitubag, dili ko gayud ikaw ilimod, bisan pagpatyon ako uban kanimo. Sa to pa si Rong nay si Lord nay wrong. Kasi Lord may nisulti mismo nga imo gyud kong i-deny. Pero niyon sa siya, dili, uy, ano i-deny makanako? Si Lord nakabalog kung sa'yo mahitabo. Si Pedro, ikaw ug ako na kay ligon kaayo karong gibati nga kadasig nga moalagad gyud Ginoo. What if moabot ang time, hasmagan ka ug daghan kayong pagsulay, kanang grabing naakas kawaladon.
gibitray pa jud kas imong mga kahigalaan, kaubas pamilya, mga kasilinganan, unya grabing bagaa pag yung kinadaghanan kayo kag obligasyon, mga bayronon, unya dakson pag yung kag balatian, i-blame pag yung kas tibuok nimong banay. Unsa kayo mong bation? Makaingon pa ka kang Lord. Dasig hapon, dasig. Tara Lord, tara. Di ko kumubiyan mo, magkamatayan man. Ing anak ka, muabot ka sa punto nga ing anak gihapon ang atong pagpakiglakaw sa Ginoo. Or musugod na kagyangod og muingong Lord, gulagad ko nimo. Dako kog donisyon sa church. Nga na tingali kagkalit no. Nga nung gingani mo kunimo, nga nung gidumtan mo kunimo, Lord. Hay naman imong saan. Asa naman itong giwali atong isugog dagway na uwang namong pastor. Warabay wali atong di ko kasabaan. Asa nagipangwali atong kadaugan paborog panalangin, Lord. Naapabaka na. Because ani nga time, ang katumanan sa gisulti ni Jesus na kani si Pedro ang iyang kadasig, makauwaw sa uban. Paminaw, og dunay usa dinhi nga dasig kayo, padasig-dasig na pulang ang uban, tama? Ang usa grabe naghinila ka ampos Ginoo, la gadayi gitulo ang luha. And then tagtanaw nimo, abi pa lang ni pastor, ora niya akong mga kauban, wa ko na presensya sa Ginoo. Wa ko na presensya Oh Lord, dasig-dasig po kag imo. Pag ingon ni Pedro, patyon pa ko Lord. Di gina may tabo nga biyaan ka nako. Ang ubang mga tinun-an ni unsa? Ni unsa ang ubang mga tinun-an? Og ang tanang tinunan, misultoy usab sa ingon. Nadasig silang apil. Uwawa po ni. O sara may katingog-tingog nga mangkikuyog ni Lord. Nakini si Pedro nangangin sa iyang pagpakasala. Pag ingon niyang di ko na ako kabiyaan, Lord, mas okay di ang magpakahilom lang, no? Unya buhaton lang nimo og unsa gyud nas imong kasing-kasing para sa Ginoo. Ulaw man kayo sila, 11 kabuok. Nagisip. Siya ramay, mauban ko no pre. Siya ramay ko no'y maunong sa Ginoo hantod kamatayon. Tindog nagsagot usa, Lord, di may mubihan nimo. Tindog po tong uban, Lord. Uban gud minimo kay buhi patay gud ni pangalagad man nga tuwa. Pag-abot sa panahon, sila yung tanan na Mia. Sila yung tanan ni Mia. Gikan sa pagdakop ni Jesus, sila yung tanan na Mia. Katong mga ama nga nakasulti, patay nga gibanaw, mga buta nga nakakita, bungol nga nakadungog, mga bakol nga nakatindog, silang tanan na Mia. Oy, nagpabilin. Nga naman, kining tawong bahin na daan ang kasing-kasing dali gyud kay nang makabiya sa Ginoo. Naa kay pamilya pero hiusaha gyapon imong kasing-kasing sa Ginoo. May panarbahog, may panginabuhi ta pero hiusaha gyapon imong kasing-kasing sa Ginoo kay inig abot sa pagsulay. You know what? Grabe kayo ron gatirahanay ang South Korea o ang North Korea. 9 hours. Ika 9 hours ang alas 5 rong hapon nga nakita na kong gatirahanay sila. Naa sa boundary. Puro warning shots nga mga missile ilang gipang tira. Gabalsanay sila. And gamay na lang yun kayo'y panahon mag-World War III na. Gamay lang kayo panahon yun. Gamay na lang yun kayo. Naan na yun gaandam, giyahay na yun sila. Pabikil ba? Nya magtinabangay man dahil na sila. Nya anak nga time kung walo mo kabuok sa pamilya, ang tunga og tasa nga bugas, inyo nang lugawon, bahinon anang walo. Sa usa ka adlaw mo ra na yung kaon. Ang sabaw mo ihatag sa gagmayng mga bata. Mo nay dakong posibilidad nga mahitabo. Pero lagi kining tawo nga naas Ginoo lahi man kayo ang pagtagad ni Lord niya. Munang dili lagi gyud pwedeng mabahin ang atong kasing-kasing. Kay moingon tang panginabuhi ni or ani Ginoo natural man ang manginabuhi ta pero dili pwede nga ang katunga dito tuanas panginabuhi ang katunga naa na sa Ginoo kay kaning tanan ato ra maning biyaan.
Kining tanan iyaram ni sa kalibutan. Amen. Na maminaw kita ani. Now, daghan kayong rason nganong ang tawo makabiya gyud sa Ginoo, pero ang pinaka number 1 gyud rason ana pag nabahin na ang iyang kasing-kasing. Munang niingon lagi ang Bible, love the Lord your God with all your heart. Di pwedeng mabahin. Kay kung mabahin, talikod na kadaan sa Ginoo. Amen. Kamong mga asawa, musugot ba mong duha mo sa inyong balay? Musugot mo? Duha mo sa inyong balay. Nga asawa. Okay pa mo? Nga nagpuyo mo sa usa ka balay. Na imong bana o duha mo nga asawa. Sugot mo? Ikaw, Mama Ima. Sugot ka nga si Papa dugangan nato ni Rodrigo Tre? Rodrigo to man kay presidente man tong Rodrigo 1. Musugot ka? Dili, pwede na no. Duha mong magdulog niya? Imagine kung unsay imong bation kung makahibaw kang duha mo sa kinabuhi sa imong bana nga gapuyo mo sulod sa panimalay. Imagine kung na nga bation ni mo na, grabe na, mauna ang bation sa Ginoo sa diha nga atong kasing-kasing nabahin na. Naminaw pa da? Munang importante kayo mausa ng atong una-una ang atong kasing-kasing diha sa Diyos. Di na ta mo blame sa uban o magkinaunsa. Iusahon ginato ang atong kasing-kasing una-una diha sa Diyos. Sama kang Pedro, grabe gyud kay yang confident. Assuming kay siyang di lagi God. Sa pagkaron dayon, patyon ko. Di gyud ko mo biya sa Ginoo. Kini mga dagwang niya mo klaro kay di kasaligan oh. Ngana siya? Pero sila gyud ang tanan di kasaligan kay namiha gyud ang tanan uwa gyud nahabilin. Kabalo ka, moabot sa punto sa imong kinabuhi nga ego na lang kang moingong sa una. Nganuman, ibutang man ka sa sitwasyon ni Lord nga daw ikaw ra usa. Na imong bana, na imong asawa, na imong mga anak, na imong mga pero ang imong gibati daw ikaw ra usa. Maabot sa time ngayon ana aron makasabot ka nga ang Dios ra gyud mo di mo biya nimo. Ang Ginoo ra gyud di mo biya nimo. Sa kaniadto high school lami ang dili college, di ba? Kay ang pinaka-close nga friendship may tabo man na sa high school. Kay elementary duwa man na. Pagabot og high school diha naman magsugod ning mga banding-banding. Mga cutting classes, mga dawat-dawat dito sa pader kay mangikyas. Yung high school life, what a high school life, di ba? Kay balos lyrics. Pero moabot na yun ang time nga makabati gyud kang ikaw ra usa. Parang masayod ka nga dunay usa nga dili gyud mo biya nimo, di nimo makita siya mao ang Dios nga nagbuhat nimo. Now, pamalandungan nato moadto ta sa daang tugon mga igsoon sa Old Testament. Atong tun-an og pamalandungan ang kinabuhi ni King Solomon. Usa ni among gisgutan kagabi unsa ni si Solomon. Si Solomon anak siya ni David. A man after God's own heart. Ang taong grabing nakapalipay pag-ayo sa kasing-kasing sa Dios. Si David. Ang iyang anak kini si Solomon, si David willing kay God siya nga mohimo og templo sa Dios. Pero giingnan siya sa Dios, no. Dili ka ang motukod sa templo tungod kay ang imong kamot na bulit sa dugo. Kay warrior man to. Mopatay man to 1:10,000 man to si David. Musulong man tong mag-inusara. 10,000 ang iyang sulungon. Munang gigaman siya og awit na mapukan ang napulo kalibo, libot kanimo, di ba? Grabe to si David. And gina siya Ginoo, dili ikaw motukod templo ang imong anak. After that, si David mamatay na, gihimo karon nga puli kaniya ang iyang anak nga si Solomon. Now si Solomon mga igsoon sa batanon pa kay siya unang nahimo pag yun siyang hari. Sa gitawag pa siya Ginoong mahimong hari, batanon pa siya. Ang iyang worry is unsaon niya pagdumala ang kinadaghanang katawhan og dako kayo nga nasod.
Wala siya nag-worries pagpakigubat sa mga silinganang mga nasod. Tanawan eh. Second Chronicles chapter 1 verses 7 to 12. Tanawan eh. So, nag-ampo si Solomon, nagpakitabang sa Ginoo. Ingon diha. Niadtong gabi una, mipakita ang Dios kang Solomon og miingon kaniya, pangayo sa imong gusto. Kanang nas imong tapad na unsa may imong gusto. Sulti ba? Dali sulti. Kabalo mo, ang tubag sa tanan og mangutana tag unsa imong gusto, kwarta. Hindi mangangko ni uban no. Patanon. O pangutanon tag unsay atong gusto, kwarta. Di man po kamo yung Lord siya. Ngano man? Unsa man mag-date mo, wa may kaon ra. Simot-simot ang matong Senyor Pedro. Kwarta gyud nang number 1 nga gusto sa tawo. Kay pinaagi sa kwarta, mabuhat niya ang matarong, mabuhat niya ang dautan. Munang kini si Solomon, gitistingan siya sa Ginoo sa maong pangutana, pangayo kanako bisan unsang imong gusto. Ayan, tanawa ang tubag ni Solomon. Og mingon si Solomon sa Dios, gipakita mo ang dako og malungtaron mong gugma ngadto sa akong amahan nga si David, o gihimo mo akong hari puli kaniya, o Ginoo nga Dios, tumana karon ang gisaad mo sa akong amahan. Kay gihimo man akong hari sa katawhan nga daghan kaayo, atagi ako karon og kaalam og kahibalo sa pagdumala kanila. Kay kinsa may takos sa paghari niining daghan kaayong katawhan. Ang gipangayo ni Solomon kaalam. Hello? O sige, gipangayo ni Solomon? Kaalam. Tagaan kag daghan kay kwarta wa kay kaalam unsa una? Ugma wa na ng kwartaha. Hurot ang 50% sale sa ICM. Ug wa kay kaalam ang igsoon ingon siya, Lord, tagai kog kaalam. Sunod ningon siya kahibalo. Wa, kahibalo og kaalam murag pareho ra man pastor. Dili. Parihaan ning lamisa, makamalo ka mo basa sa sukod ani ang gitas-on niya, ang iyang width, ang iyang height, ang iyang tiil o sa gitas-on na. Munay kaalam, pero moingon na gani kag kahibalo, kanang makamao kang mupanday. Kabalo ka unsaon nimo pag-aplikar. Kita dinhi puno kayo tag kaalam every time maminaw tas pulong sa Dios, pero kahibalo kuwang pagyud. Unsa man ang kahibalo pag-aplikar sa kaalam nga atong nadungog. Naa na ta? Amen? Ingon siya, tagaay kong kaalam o kahibalo. Si Solomon, dili siya selfish. Nga naman, naghuna-una siya for the sake sa katawhan. Dili lang sa iyang kaugalingon. Now, kasagaran mga igsuon, kung maghisgot kag immature Christian, kaugalingon, rag yun ay huna-hunaon. Di ginamulingi sa uban. Kumusta ang uban? Unsa na kaimtang sa uban? Kaugalingon, rag yun ay huna-hunaon. Amen? Napa mo diha? Oh, kada tanan, walay mo ingong, ako ray giigo. Sige, kita tanan, inang igo ko. Oh, igo tang tanan, apilin nagwali. Sa unsang paagi, na ay mga panahon nga kung para sa itong kaugalingon, di ta manawag sa uban. Pero doon na tayo problema, halatanan, panawgon. Kita tanan, di ba tama? Kita tanan, ing anak. Wala di manoo. Mga katong mga di mo yun, una na mag-uli. Di ba tinuod na? Maapil og tawag si Congressman. Si Rapi Tulpo. Daghan yun kaya ni. Basta si Solomon, mga igsoon, dili siya selfish. Tanawar ko ng iyang kabatanon. Kanang grabe kaayong pag-disciple sa iyahang amahan diha niya. Sa pagsugod niya hari iyang naaplikar ang tanang kaalam nga gihatag sa iyang amahan diha niya. Og gani ingon pagod siya, dugangin ni Lord tagaay kog kaalam og kahibalo. Tanawag unsay response ni Lord. Mitubag ang Dios kang Solomon, husto ang gipili, ang imong gipili sa to pa. Depende di anis pagpili nato mga igsuon. Usahay ang pinakamaayo sa tawo. Walay bili at tubangan sa Ginoo. Tama?
Ako usbon, usay ang pinakamaayo sa tao walay bili at tubangan sa Ginoo. Now, kung ang tao mga igsuon magdali, kang ang tao mga igsuon murag ka nang sigurado na siya siyang kaugalingon, mamiss niya, usas Bisaya ng mamiss. Mapakya siya sa unsay best sa Ginoo nga giandam para niya. And you know, ang Israel nagprepare si Lord og best nga king. Kinsa to si David. Pero kay ang mga Israelita nagdali, tanaw sila sa palibot, uy, na naman sila hari. O to po'y hari sila. O na po'y hari ito nga nasod. Kita wa may hari. Samuel tagain na may hari. Kay masayon ang among pagkinabuhi. Kung doon ay tawong mo order na mo, mugiya na mo. Giingnan nila si Prophet Samuel. And then si Prophet Samuel, mao'y gigamit sa Ginoo at that time to lead the Israelites. The whole nation. So ningon si Samuel, dakong sala ning inyong gihimo. Pero magkagubot man og dili. Lord, usa may buhaton ani ningon si Lord. Sige ihatag nila ko sila ang pangandoy. Munang gi-install nga temporary nga hari si Saul. Kay ang Israelite dili kahulat sa Ginoo nga ang Dios nag-andam sa best. Ako ning dasig sa akong mga anak diri mga batanon, ang inyo lang nakita ni pastor, maldito isog. Wa mo nakakita sa gugma ba? For you nga makasabot kang naay best nga giandam si Lord, munang maingon si Lord, ayaw sa ayaw. Pero kay ang ato mang best may atong ganahan. Best lagi na karon unya pag-abot panahon kulatahon man kaana. Munang pagmatata ha? Kay ang best sa tao, dili ra ba gyud na mo'y best sa Ginoo. No? He is the God of order. Paminawan nig ayo. Ginikanan tabangi taon ko ninyo ani. Kay kinagrabihan jud kayo ako dako kayo na akong kalipay pilay akong edad mamatay ko. Nga ang kabatan-una naghuman sila eskwela nindot kayo ang pagkaplastar sa ilang future based sa plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi. And si Lord, He is the God of order. Kinsa si Lord? Lord? God of order. Una, gibuhat niya ang langit ug ang yuta. Sunod, katubigan, mga fish pan, ang mga kaisdaan, diha, mga mananap, mga kakahuyan, ang tanan gikinahanglan sa tao. Sunod, ang tao, mo'y pinakalas. Na si Lord, step by step, og order siya sa imong kinabuhi, og sa akong kinabuhi. Dili niya pwede nga sa unang adlaw, pagsabayon niya ang buhat. Himuon niya ang langit ug yuta sa unang adlaw ug himuon po niya ang tawo. Asa niya ibutang ang tawo? Munang sa ato pod order. Maklaro man animo, mailhan man animo. Kung naa pa ka sa season ang eskwela sa gyud ni. Ing ana ra man na. Kay naa man na season tanan, order man na, di pwedeng pagsabayon man na nimo. So, again, dili pwedeng mabahin ang ato nga kasing-kasing mga igsuon. So, lipay kaayo ni si David, balik ta, si David, mao ang best nga king nga giandam, human niya kini si Solomon, o si Solomon, wa siya kabalog unsaon. Wa siya naghuna-una siyang kaugalingon, iyang hinauna ang katawhan. Unsa ikayos katawhan? Busan ingon siya, Lord, tagay ko kaalam og kahibalo. Ang iyang giampo o gipangayo sa Ginoo mga igsuon, nakapalipay kaayo sa Dios. Tanawag unsa? Mitubag ang Dios kang Solomon. Husto ang imong gipili. Wala ka mangayog kaptangan o bahandi o kabantog o kamatayon sa imong mga kaaway o taas nga kinabuhi alang sa imong kaugalingon. Nangayo kahinuon sa kaalam o kahibalo aron makamando ka sa akong katawhan nga paharian ko kanimo. Verse 12, ihatag ko kanimo ang kaalam o kahibalo. Dugang paniini, hatagan ko ikaw dugang sa kabtangan, bahandi, kabantog, labaw sa nabatunan ni bisan kinsa nga hari kaniadto ug sa maabot. Ang tanan nga gipangayo ni ang tanan nga pwedeng pangayoon sa tawo. Wala og dili maoy napilian nga pangayoon ni Solomon. Ang gipangayo ni Solomon kaalam og kining maong kaalam mao siya isusi nga bisan ang tanan nga iyang gipangandoy ug wa niya pangayoa iyang maangkon. Nasabtan nato ni. Munang before ta mangandoy og mga butang sa kalibutan, siguro ang kining pulunga gipangandoy nimo sa matag adlaw sa imong kinabuhi.
Kami personally nag-pray mi sa Ginoo, Lord, hinduta nga namin kayo galigong panimalay. Kagalingon nga yuta nga mong barugan sa balay, O Lord, nag-ingon na. Pero kung wala na may pangandoy sa pulong sa Dios, way kapuslanan ng uban dihang mga pangandoy. Kadi aman diri gagikan tanan ang panalangin sa Ginoo. Di ba? In fact, musugot ta nga nangandoy ka, ihatag ni Lord or dili, wadi na isa pa yan. Kaya nga naman, mas dako, mas labaw, o dili matupngan ang atong nahuptan, kinsa man na ang Diyos diri sa atong kinabuhi. Nasabtan na to? By the way, walay labot ning unsang mga tuo-tuo, relihiyon, pundok, wala na apil kung maghisgot ta og pagkinabuhing nakapalipay sa Diyos. No? Naibag-ong balita ron mga igsuon ni gawas, grabing kalat kayo. Pare to sa asa to? Kadtong niingon diha nga nang gimulistya niya ang 16 years old, unya na-rape niya dayon gikuan siya gi-entrapment, operation ang kay nasumbong tong daga. And after that daghan kayong mga bad nga comments. Nga si HR tingog mo diha, daghan na tong mga ingon na, mga judgment na. Kabalo mo, bisag unsa imong posisyon sa simbahan, mapastor ka, maministro ka, mapare ka, prone tang tanang mahagbong sa sala. And ang atong mabuhat is to pray kung kinsa ning biktima. Kay dili man lang ang nakahimo sa krimen, ang nahimuan sa maong krimen, maoy biktima. Apil ang nabuhat, biktima sabna sila. Kay someday, laglag na sila sa impyerno. Kung dili sila mapasaylog, mahatagan sa maong kaluwasan. Ang pastor sa Dumaguete, iyan ang gipost. He said, let's pray, aning tawhana. Instead of judging him, kinsa tong walay sala mo'y unang mubato. John chapter 8. Ang tanan salaan, muna nga mo pray ta sa usag-usa, nakabuhat og sala, wala nagbuhat og sala, kinahanglan sa itong mga pag-ampo. Wala sila na kinahanglang hukman nato. Kanang nas imong tapad, inawa ko na kinahanglang hukman nimo. Dali sulti ba? Kaya basig someday manghukom na nimo. Maulaw dyan yung uban, may ngoran. Uy, hukmanay. So, gipangayo niya ang kaalam o ang tanan iyag yung naangkon. Now listen to this. Nakatugod si Solomon og una kining duha. Magnificent temple og ang iyang palasyo. Kinagrabihan. Muna iyang natukod kay ang una ganyang pangandoy ang paragyod sa Ginoo. Mao na pinaka-the best sa pagsugod pa niyang pangalagad sa Dios. Lord, magtukod gyud og templo nimo. Kinagrabihan. Kung imong sudlo na maong templo nga gihalupan sa mga bulawan tanang gamit mga bulawan, kinagrabihan. And listen to this. Walay hari nga makigubat ni Solomon kay ang tanang hari gustong magpailalom ni Solomon. Nakita nila ang kaalam ni Solomon nga maoy ni palig-on og ayo sa iyang gingharian, maoy ni pauswag og ayo sa iyang gingharian, ug maoy naghimo niyang bantugan, busa nangandoy sila nga mailawom sa landong ni Solomon aron lamang mawisik-wisikan sa kaalam ni Solomon aron malig-on pod ang ilang gingharian. Nangandoy sila nga ang influensya ni Solomon muwisik-wisik sad sa ilaha. So nagbuhat si Solomon palasyo og ang kinagrabihan ang iyang gibuhat nga templo para sa Ginoo. Sa iyang pagbuhat sa maong templo mga igsuon, nahuman ang maong templo, libuan ka mga halad ang iyang gihimong mga baka, mga karnero kahayupan. And after that nagpray siya, Lord, kung makasala ang nasod sa Israel, himuon imong dili mo ulan, unya ang imong katawhan muanhi ani nga templo or moatubangan ni nga templo og magampo nimo tubaga. Kung makasala ang katawan sa Israel, sulungon kami, girahon kami og tuwa nami sa gira, bisag tuwa mis layo nakigubat nito, mulingi kami og moatubang sa dapit diin ni dinhi ang templo padag-ami sa away Ginoo. And Lord, kung makasala kaning mong pag-ampo and then gitubag siya ni Lord. Mo nang atong gikanta. Ang tubag ni Lord 2 Chronicles 7:14, tama? Ingon siya, yes, Solomon, if my people who are called by my name, kung ang katawhan nga akong gitawag, pinaagi sa kong ngalan, magpaubos og mutalikod sa ilang mga sala, din ako nga nias gingharian sa langit, maminaw kanila,
ayuhon ko sila og ibalik ko ang kadagaya sa yuta. Ani nga time, nagpakita pa ni nga grabe pa kayo ang close kaayo nga relationship ni Solomon og ni Lord. Nasultian mo nako, attention sa tabi sa katugon na kaayo, gamay na lang yun. Duha na lang ka oras. Paminaw. Sa Bible mga igsuon dunay duha ka panghitabo sa sugilanon sa usa ka magtotoo sa Dios. Una, ang tawo nga layo kaayo sa Ginoo og naduol sa Ginoo. Kinsa man na si Apostol Pablo. Unsa man to si Pablo? Kriminal. Daghan siya gipapatay, gipapriso, gipasunog nga mga Kristiyanon, gipalutos niya ang mga Kristiyanon. Nahimo siyang apostoles. So gikan siya sa layo sa Ginoo ug naduol siya sa Ginoo. Amen. Si Solomon, paminaw, gikan siya sa pinakaduol kaayo sa Ginoo ug nalayo gyud siyang walay sama ni bisan kinsas Bibliyang nalayo gyud sa Ginoo nga igsuon. Buti na lang before namatay si Solomon, nakahinulsol sa Ginoo. Nakahatag siya mga panambagon. Gisulat niya ang Ecclesiastes. Pagpasedaan sa tanan. Nga bisan pag tanan imong maangkon, malayo kas Ginoo, kawang ang tanan, way kapuslanan ang tanan. Tanawag unsa ni si Solomon. Next, bisan ang pinakalayo nga queen sa tanang mga gingharian, sa tanang mga nasod, kinilang si Queen of Sheba ang nasuwat diri sa Bible nga nagbiyahe kinalayuan kayo og niadto kang Solomon. Nagdala siya og kunboy nga kunboy nga mga loaded og mga bulawan. Nganuman gipili niya nga makabaton siya kaalam gikan ni Solomon kaysa sa maghupot siya daghang bulawan. Sultian ka na ko, bisag unsay imong nahuptan, kung wa kay kaalam, pulong sa Diyos, lugi yung ka kanunay. Katong walay Bible, sure ka nga wa kay Bible, ing nako kay tagaan ka na ko Bible. Kaya rong naa kay mabasa o naa kay kaalam sa pulong sa Diyos. Manimog laba, magbasa ka. Before ka matulog, magbasa ka. Makabakanti ka, magbasa ka. And then, mo duol tong silingan ni mong chismosa. Sorry kay tirhanam ko'y buhaton ron. Saan di mo buhaton ron? Di ba libre ka ron? Di mag-Bible reading ko. Nga anak na may tabo. So grabe kayo. Bisan ang Queen of Sheba ni adto niya. And then, unsay word sa Queen of Sheba ni Solomon, ningon sa Solomon. Bisan ang tigpaypay nimo, tig-serve nimo pagkaon, or tig-trapos imong lamisa, mas labaw pa sila kabulahan kaysa nako. Nganuman, nakadungog sila kanunay sa imong kaalam, matag adlaw, kay naa siya, diha nimo. Gatuot ang mga igsoon og blessed na kayo ta makaangkon tag 100 ka palasyo. Tanang klase sakyanan mapalit nimo. Tanang bangkos tag bilaran puno sa imong kwarta. Gatuo kag bulahan ka na dili. Diha gikan ang Queen of Sheba. He said mas bulahan pag yun ni sila nga niya nakapaminaw kanunay diha nimo. Usahay kita mga igsoon gipulan na tagpaminaw, goyor bugid siyang mahuman. Mana kaadyo. Pero bulahan dito mga igsoon nga kanunay tang nakapaminaw sa kaalam sa Ginoo. Now, after that, nibugnaw ang gugma ni Solomon sa Ginoo. Nabuak ang iyang kasing-kasing. Gibaliwala niya ang kaalam o kahibalo nga gihatag sa Ginoo niya. Nganuman, nahimong kumpiyansa si Solomon nga dili mo ubos sa 700 ka mga gingharian ang nagpailalom sa iya. Na kumpiyansa na siya. Og hangtod nga nahimo mga igsuon tungod sa iyang kadato, ningon ang Bible, naghimo siya 200 kadagkong taming nga bulawan. Kay wanay kabutangas bulawan, gihimo niya lang niyang taming sa mga sundalo. And then 300 kagagmayng taming. Ningon pagid ang Bible, sa kapanahunan ni Solomon, ang plata or silver daw mga batura. Kita ron, lami nang kaya itong paminaw, og natay mga silver ang kinadagkoan kayo. Son? Pila mo na, son? Na? Doon nga po, dun siya.
Lumi na kayo itong paminaw, ana. Pero sa time ni Solomon, murara na sila, sipa ulang na. Ginagrabihan. Ba't kabalo mo kung sa'y pinaka-worst kini? Tanawon nato ni. Nay pangutana unsang mga butanga makapabiya nato sa Ginoo? Daghang uban mayong ang kasakit, balatian, kamuladon, problema, kamatay. Dili oy, tanawan ni. Ato ta karon sa 2 Chronicles. No? 2 Chronicles chapter 9 verse 15 and 16. Mao ni ang akong giingon ninyo. 2 Chronicles chapter 9 verse 15 to 16, naghimo siyang 200 kadagkong taming nga bulawan. Ang gibugaton sa matag taming 7 ka kilo. Hala ka? 200 times 7. 1,400? 1,400 ka kilong bulawan ni gihimo niyang gagmayng taming. Unya aw dagkong taming, naghimo usab siya 300 ka taming gikan sa bulawan nga ang gibugaton sa matag usa 3 og 2 ka kilo. Iya kining gibutang didto sa balay nga ginganlag balay sa lasang sa Libanon. Grabe kayo no? Tungod kay wa nay mabutangan sa iyang bulawan. Imagine ning mga gingharian gahakot og bulawan ngadto sa iya. Apil pa ang mga unggoy, mga maayong kahoy. Ano? Makapangutana ba mo ana nganong naapil ning mga unggoy o galiwas kaniadto mga igsoon usan is katabang nila magtrabaho sila. No? Mas abtik ug mas kusgan pa nis tawo. Ang uban anay well trained. Mga unggoy ug mga aliwas. Di nang naminaw. Ha? Isip mo gamay diha kay mga tulog na mo ron og di mo kumpiyansaan mo diha magkatulog di mo diha ron. Now, kumusta mga igsoon? Dira, kumusta? Ang suod kayo, ang duol kayong relasyon sa Dios og ni King Solomon, nagpabilin ba kaha? Tan-awon nato. 1 Kings chapter 11 1 to 13 og dinhi na ta mohunat og magtapos. 1 Kings chapter 11 verses 1 to 13. Nanata? Ningon ang Bible sa 1 Kings chapter 11 verses 1 to 13, si Haring Solomon dagha hinigugmang babayeng langyaw. Una, nilabag si Solomon sa kasuguan sa Dios. Nga mga Israelita kinahanglang magbinyo ra gyud isig ka Israelita aron nga sila parehong nakaila sa Ginoo og malikayan ang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Amen. Sunod ingon. May anak sa hari sa Ehipto. Kining Ehipto, giingnan sila ayaw ka mogbalik dito og ingna ang inyong kaliwatan nga di gyud mo balik dito. Ang gibuhat ni Solomon nipalit siya 600 ka chariots. Chariots ba to? Kabayo nga gugubat or para galamiton sa palasyo mga igsuon dito sa Ehipto. Sunod, niya ang pagigingon dre, giminyuan niya ang anak sa hari sa Ehipto. Daghan nagilabag si Solomon. May mga Moabihanon, tanawa. May mga Amonihanon, may mga Idumihanon, may mga Sidonihanon, o may mga Hitihanon nga iyang naasawa. Teneneneng. Nahitabo ni mga igsuon sa diha nga naabot na si Solomon sa pinakahabog sa tanang panganduyon sa kinabuhi sa tao. Unsa man na niya ang kadungganan. Bantugan na siya. Naa na niya ang kadato, naa na niya ang kagahom. Nahitabo na hinuon ni tanan. Kaya usahay, pagpaawason ni Lord ang blessing sa imuha, malayo noon kas Ginoo. Di na mo simbag Domingo kay mag-shopping, kay nakadawat og bonus. Ingon ang verse 2, ang mga Israelita gididian sa Ginoo sa pagpakigminyo kanila aron dili sila madala sa pagsimba sa laing mga Diyos-Diyos. Apan bisan pa ni ana si Solomon
nahigugma kanila pag-ayo. Aduna siya 700 kaasawa nga mga prinsesa. Tanawan eh. Og mag-ingon na gani kag mga prinsesa, mga anak sa mga hari. Sa usa ka gingarian, pila man ang hari? Usa. Sa ato pa, kay 700 man ni kabuok ni mga prinsesa nga naadre, dili mo ubos og 700 kaging harian. Ang nailalom sa gahom ni Solomon. Iyang gipang, ang uban manggod ani political issue. Nganong makig-alayan sila ni Solomon sa unsang paagi nga mahasakop sila ni Solomon, ilang ipaminyo ang ilang mga anak. Imagine si Solomon na as 80 edad or 70 or 60. Unya 17 paning prinsesa gipadala dito. Solomon, himbisan dayon to ni Solomon. Tan-awon dayon niya sa tiil abot sa mo ang himaya og kadungganan. Kay sa laktod nga pagkasulti, si Solomon mga igsuon sa naidaran na siya dito pa siya naka-acquire og daghan kayong mga asawang di magtotoo. Munang giingon, kanos agi uban og natiguwang mo pay ipabadlong. Seryoso kayo ka sa imong bana. Seryoso ka sa imong asawa. Sa diyang hapit na nga po nakausap ka ng chicks. Bahala mo kung saan nyo pagsabot na akong pinulungan, ha? Nada pa, niyong pagyod. Doon na siya 700 ka mga asawa. Kanang wala kasabot og 700, 700 palihog. Nga mga prinsesa, mga anak ni hari, og 300 kapuyo-puyo, og gidala nila si Solomon sa pagsimba sa ubang mga Diyos tungod sa iyang mga asawa. Solomon, uban ni ko ba? Masamanta, ang Cebu, kay mo board exam ko Solomon, dagagod kayo. Iyay, biyaan pa lang ko ani. Imagine sa usa ka tuig, maminyuan niya na ay 20 ka buok, 15 ka buok, sunod tuig. Minyo na po siya lain, sunod tuig minyo. Hangtod na kaidaran na siya, nagkadaghan niyang giminyuan. Imagine ko nun eh. And all these women, they came to Solomon not because they love Solomon. Nidool sila tungod sa power. Arong ma-influensyahan sila. Mahimo mo sila. Gamahanan mo taan ng apel. Munang bisag tiguang halapatol. Kasagaran res Pilipinas, mga igsuoning unana, dili na ko kwestiyonon tong naghigugmaay. Pero naagay wala naghigugmaay. Matinga ka mga igsuon nga, ingana ka, ingana ni ihang kuyog. Unya, ang ihang kauban mga igsuon, habog kayo, city ang height. Unya, ang color puti, tas ilong siya, okay rag ilong. Unya, gakango-kango na mulakaw, mo'y holding hands. Sweet kayo. Mo'y kasagaran ka ni ato din sa atong nasod, no? Di ba? Pero karon lahi na. No? Yan, ay, grabing kawala doon, mamimpal na lang. O siya, kasabot man na mamimpal? Ha? Manguha na lang mga retired nga mga tiguang dito. Eh total, mamatay na. Pwede naman pong mangwinyog bago. Pareho na mag-edad. No, na yung mga ingunana, mga panghuna-huna, mga igsuon. Si Solomon na nga tayo, mauna yung tabo. Naidaran na siya, nakakuha siya dagan kayong mga asawa. O niya, ningon pag yun. Sa verse 4 ningon siya, kaysa dihang natigulang na si Solomon, gidani siya sa iyang mga asawa ha? Sa pagsimba sa ubang mga Diyos, wala siya magmatinud-ano sa Ginoo nga iyang Diyos og dili siya sama sa iyang amahan nga si David. Although nakasala tos David og dual sin, murder and adultery. Pero si David nagpabilin sa Ginoo, si Solomon nibiya gyud. Kay ni simba man gyud siya sa laing Diyos og daghan. Tanawa, ang ato rang nahibaw-an ni Solomon kung di ta magbasa og magtuon og kayong Biblia, nga lami kayong nabuhat nakatukod sa templo sa Ginoo. Wait sa kay usara ka templo ang iyang natukod sa Ginoo pero daghan sa templo natukod sa mga Diyos sa iyang mga asawa. Paminawan eh. Ingon diha sa verse 5, si Solomon nagsimba ni Astarte, ang Diyos sa Sidonihanon, o kang Malok, ang malaw ay nga Diyos sa mga Amonihanon. Akong gisulay og tan-aw kung kinsa ni si Malok mga igsuon, usa ni siya ka Diyos nga
hubo siya tanan. Mo din gitawag siya malaway nga Dios sa mga Amonihanon. Diyos siya sa last, sa kauwag. Affection sa babae o sa lalaki. Munang gitawag siya malaway nga Diyos. Ingani din tanawa ni si Solomon, ni Simba dito. Di ka makaingon nga si Solomon kulang og kaalam. Kay sa Bible giingon diha, walay laing hari nga nakabatong kaalam sa nang labay o sa umaabot pa nga hari sama kang Solomon. Grabe ni kaalam. Muna ayaw ka kumpiyansa nga maalamon ako kaayo, dinihugan ako kaayo, di ko makataliko sa Ginoo. Ayaw. Siguro nga patay ta sa atong pagkatawanon og buhi ta spiritually aron di gyud ka mahibulag sa Ginoo. Amen. Sa verse 6. Sa ingon niini nakasala si Solomon sa Ginoo, wala gayud siya magsunod kaniya sa hingpit. Dili sama sa gibuhat sa iyang amahan nga si David. Unya nagtukod si Solomon og simbahan dito sa bukid sa silangang dapit sa Jerusalem alang kang Kamos or Kamos, unsa na pagbasa? Kamos nga Dios sa mga Moabihanon og kang Malok nga Dios sa mga Amonihanon. Tanawa? Gahimo siyang mga simbahan pod sa mga Dios. Next, nagbuhat usab siyag balay alampuanan, diin didto ang iyang mga asawa magsunog og mga insenso og maghalad og mga mananap alang sa mga Diyos. Pastor, nindot man ang di magtotoo. Kaya madala na ako na sa church. Di naan ako'y nakabig. Sure ka? Kaya bisan pag sa kalibo, doon may mahitabo, o di mo siya madala, ikaw may madala. Og nangandoy mong tinuod nga kalinaw sa inyong panimalay, siguro nga ang inyong himuong partner, pareho mong nahigugmas Ginoo. Kay kung nagkaguliyang gani ang panimalay nga parehong nahigugmas Ginoo, unsa pa kaha? Kung ikaw padong sa simbahan, siya padong sa buwangan. Kung ikaw padong sa prayer meeting, siya padong sa tungit. Kung ikaw padong magpapuno sa Balang Espiritu, siya gapapuno sa bino. Kinalisudan. Napa mo diha? Sa mga batanon ha? Oh, Jimar, o gwapo kayo. Ano po mong adto ni? Jimboy. Ha? Oh, aritas verse 9. Nasuko ang Ginoo kang Solomon, kay gisalikoy man niya ang Ginoo. Tanawan Napangutana sa ako, mangutana sa ko be. Kung musugot ka ngang balatian, mo'y makapabiya ni mas Ginoo alkansi ka. Sultian ka nako, musugot ka, na mga tao, walay balatian, pareho. Ang walay balatian, ibiyas Ginoo. Ang naibalatian, ibiyas Ginoo. So sa ato pa, dili sa kahimtang sa panglawas ang rason nga mobiya, naa gina sa batasan. Napa mo diha? Mayong butag, giganid man ko kalisod, pastor. Grabe ka ayong kawaladon ko. Nga nung wa man ko panalangin sa Ginoo, munang naluya kong nabackslide ko. Si Solomon, gipanalangin nag-ayo. Nagpabilin, backslide. Munang wala sa kawaladon o sa kadagaya, naagyapon sa batasan nga magpabilin sa Ginoo. Munang dili ko mutuan ng rason nga biya sa Ginoo kay mao na. Ngayon kag naluya man ko pastor, nauga man ko munang mubiya ko. Si David, sobra pas luya, sobra pas uga. Nagpabilin sa Ginoo. Tagdon ko nimo o dili Lord. Daygon gyapon ka nako. Paminawon nimo akong pag-ampo, dili mo ampo gyapon ko. Nakatigom ko sa gingarian diha nimo or wala, mubasa gyapon ko. Panalanginan ko nimo dili, buhat gyapon ko ani. Mangana bitaw? Now, biya siya gisalikoy niya ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Nga mipakita kaniya sa makaduha. Og mipasidaan kaniya sa dili pagsimba sa laing Dios. Apan wala niya tumana ang gisugo sa Dios kaniya. Verse 11. Dera, paminaw mo ha, mamauli na ta. Kay 11 abot og 13 naman lang ne. Mahuman na ta. Ingon diha. Busa mingon ang Ginoo kang Solomon. Gikonfronta niya si Solomon. Kay wala mo man tumana ang atong gikasabutan og ang akong mga lagda nga gisugo ko kanimo
kuhaon ko gikan kanimo ang imong gingharian o gihatag ko ngadto sa usa sa imong mga opisyal. Ari sa dako tan-aw tanan. Si Lord nagtaganan nimo pabor kadaugan panalangin. Paminaw og ayo. Gusto ba ka 5 ka tuig gikan karon, napulo ka tuig gikan karon, 15 ka tuig gikan karon? Kana nga panalangin nga para unta nimo. Ihatag ni Lord sa uban kadi ka magmatinud-anon sa Dios. Tungod ra sa rason nga naa ako sa kawaladon, naa ako sa balatian, naa ako sa grabing pagsulay, kay wala na nahigugman ako, kay di na ko tagdo ni pastor. Ngano si pastor mo bless nimo? Ngano ang silingan nga nagdaot mo ay naghatag nimo hangin, ginawa? Nga imong alahigon si Lord. Sultian ka nako. Dako kaayong pagmahay ang gibuhat ni Solomon human aning tanan. Because unsay resulta padayono nato sa iyang pagtalikod sa Ginoo mao ni. Ang imong gingharian ihatag nako sa imong opisyal. Ug ang grabe kaayong makaguol kaayo ni Solomon nga iyang gibati kini. Sa verse 12, apan tungod kang David nga imong amahan. Dili ko kini himuon sa imong panahon kundi inighari sa imong anak. Kini may makaguol. Atong binuhatan ang atong anak mo'y mag-antos. Haya-haya kayo mga anak mo ingon, kaning yutaan ni, abot yun ni dito malayo sor. Malayo yun. Unya, 700 ka hektarya ni. Ang among amahan ani, gihugad, gilukop, gitibuok niya nigtanom og puro lubi. Karon, ani nagyuta. Di ba lami kayo ang mga anak? Hayahay kayo ang mga anak. Pero ang nahitabo din sa binuhatan ni Solomon, ang iyang anak mao'y magdawat karon sa grabing consequence. Imong anak Solomon, binlan lang nako og Benjamin. The rest, ang tanan nga mga tribo, maadto magpasakop sa laing gingharian nga panguluhan sa imong opisyal nga si Jeroboam. After this, ang napuli nga hari ni Solomon, si Rehoboam. Ang Benjamin ra ang iyaha. Ang Judah, Benjamin. And then, si Jeroboam, pare-parera na silang ngalan. Si Jeroboam nga opisyal sa iyahang papa, nga si Solomon, maoy nakaangkon sa mas lapad og mas dako. Kayutaan, ging sakupan sa katawhan. Kay ang 12 tribes, usaraman ang didto ani sa Judah na hisagol, ang Benjamin raman. That is why dili ko mosugot nga ang akong Zaneya o Kizeya luoy sa umaabot. For so many times maguna-una ko, matinta lang ako na-una, Lord, manglangyaw tingali ko kaya nang mga anak nagtubo, mag-eskwela na tingali na sila. Or mo apil na lang taning mga ingon ani, Lord, kaning wife na ko. Lord, Lord man to, no? Mo apil na lang siguro taning mga online business, mga unsa pa na sila. But di sad ko gustong mabahin ng akong kasing-kasing. Imagine ako nun paminaw mo kayo, imagine ako no. Tungod kay daghan kayong bato sa Dumaguete. Magnegosyo kog daghan kayong mga bato. Magpabiyahe ko og libuan ka mga dump truck ipangbaligya sa nakalinlain nga mga biyahig Cebu, biyahig dari sa Bohol, biyahig Samar, gigag Dumaguete. Oh, example na, kisa gidunggan apa tay dump truck. Example lang. Nadato kog kalit. And then naay Kristohano niingong mo ato tas di pastor kay magpaampo ta kay naoga balatian si kuan. And pag-abot nila dire, asa mas pastor? Tos ormok. Kay gabiyahe tog tulo ka bards nga bato. Munang og naay pagkaon, praise God, og walay pagkaon, praise God. Og naay kwarta, praise God, walay kwarta, praise God. Ngano man? Ingon si Joseph pagsulti sa dihang gibless og ayo si Potiphar. Tungod ni Joseph. Ningon si Potiphar, Joseph, gihatagan ko ikaw pabulutan sa tanan nga ako tungod nimo gipanalanginan man ko, sige ikaw na tagdumala. Ingon si Joseph pagsulti. Samtang nakatubang siya sa asawa nga,
Cream silk ug shampoo. Ma'am, di na ko na mabuhat, ma'am. Kay dinhi aning dapita bisag itugyanan pa ko sa imong bana. Pero akong giila nga ang akong naangkon maura ang akong gikaon. Amen. Muna ako magisgot kag tanan nga mga salapianong bahin nga inyong gipangdala dinhi. Na ang pagkaon nagkuha mi og pagkaon the rest ana niya sa buluhaton tanan. Di may pwedeng manguha diya amo ang kaugalingon amo palit ni sapatos be, palit ni sinina. Although na ami katungod ana, dili na buhaton because this time mas nagkinahanglan ang church. Amen. Kabalo mo di kaniko papalitong sakyanan ni Lord. Hatagan ra ko. Assuming na po. Kaya makapalit ang sakyanan mo, ingon naman na yung nato, maudi ay. Dili gina mao mga igsoon. Si Lord manggod mo bless siya, wala siya ay kabugaton. Nganong layo naman ta kayong naabot man ta diha. Magtapos ta mga igsoon. So, ang pagtalikod ni Solomon sa Ginoo maoy hinungdan nga nabuak ang iyang kingdom. And dinhin ako nasabtan sumala sa diskusyon namo mga first year nga the king that has a divided heart lives a divided kingdom to his son. Kining tawo nga bahin ang iyang kasing-kasing, mabahin usab unya ang imong gingharian. Pero makita nimong faithful ni Lord kay dili kaniya hutdan. Amen? Pero musugot ba ka nga ang imong maangkon puro na lamang bilin, salin na lang, gamay na lang kaayo. Kanang Kristohanon ka pero mamatay kang nag-antos ra kanunay. Dili na mao'y kabubuton ni Lord sa imuha. Dili gusto si Lord nga salin. Munang gusto niyang tibuokon nimo ang imong kasing-kasing. Kamo man nagtiayon mga bana o asawa pagistoryahanay mo. Lingkod mo panalagsa, di kay magsinggitan na ramog na problema. Lingkod mo panagsa. And then atubang mo, mahal, my love, darling, dar. Dar, ito yung tawagan na ng mga teachers nito, dre. Istoryahanay mo. Magkinaon sa gani. Sa uban nga mga area sa atong kinabuhi o giunsa nato pag padagan ng pamilya ha, pwede tang magsumpaki. Pero han, my love, para sa Ginoo mag-usa ta, tibuok kasing-kasing. Desisyon nini. Magsige may istorya. Saman. Sige kay og bugat nimo dili pod nato gani gastoon kay og bugat nimo kay basig na kay laing gandaman ani. Kay lahi man po nang magpahari-hari kag para sa Ginoo ni. Di man na mauwa man panalangin. Dapat kasinabot gyud mo nga ato ning kanon. Sige. Musugot man gani na siya. Ako pag yun gani ng ingnon. Sigurado ka nga, dili na bugat sa imong kasing-kasing. Oh, good. Oh, good. Dili nga na, uy. No? O, sige, palitan ng butanga. Nga na mga igsoon. Kay kung bugat na sa kasing-kasing mga igsoon, dili na yun na. So, sabot nga, dili pwedeng bahin ng atong kasing-kasing para ra gyud na sa Ginoo. Nanarbaho ka para sa Ginoo. Na may uba manarbaho para sa barkada. Ini kasweldo na, kuha diya, ako'y bala. Dugangi ko sa kalugli ka rin, day. Butagi, palihog og balik 200 na atag 5. Kata. Tuo, mga-korpyo. Tok, na sa kapitan. Korpyo. Nga na hubugon, di ba? Nanarbaho ta para sa Ginoo, nag-eskwela ta para sa Ginoo. Tanan para sa Ginoo, kadi na pwedeng mabahin ng atong kasing-kasing. Amen. Tanan imong buhaton para sa Ginoo. Munang ningon ng Colossians, let everything you do it for the Lord, not for men. Tanan imong buhaton na para sa Ginoo. Di ba? Colossians 3:17 o Colossians 3:23 ba na? Or 27? Mao na. Tanan imong buhaton para sa Ginoo.
Dili pwedeng nabahin ang imong kasing-kasing. Verse 13. Palihog sa tanan binapabata, amen? Tanan mo ingong, ay, salamat. Ganahan na dyan mong mahuman. Sa verse 13, hinoon, dili ko lang katon ang tibuok king harian, kung dili ihatag ko sa imong anak ang usa ka banay tungod kang David, nga akong alagad, og sa Jerusalem, nga akong piniling syudad. Tanaw na ko, kay matapos na ta. Karon, kitang ginikanan, kinahanglantang mang matinud-anon. Nga naman, tungod sa pagkamatinud-anon ni David, si Solomon gibinlag usa, bisag dako kayong sala na buhat ni Solomon. Tama? Dili kitang ginikanan, warning, nga dili pwede tang magbahin sa tong kasing-kasing, mupalayo tas Ginoo. Nga naman, tungod sa pagpalayo ni Solomon sa Ginoo, ang iyang anak maoy nahimong makaluluoy. Nag-struggle ning Northern Kingdom is Southern Kingdom, especially sa time na himo ang Civil War. Nganong Civil War? Pilipino nagpinatyanay Civil War. Israelite nagpinatyanay Civil War. Kay wa na sila nakigiras mga nasod sa palibot. Ang Israelite Northern Kingdom ug ang Israelite Judah maunay siging gagira. Di pwede mga igsuon nga atong kasing-kasing mabahin. Kay kung mabahin na gani na, maoy gyud ay hinungdang mobiya tas Ginoo. Again, si Paul wala sa Ginoo na duol og ayos Ginoo. Samtang si Solomon duol kaayos Ginoo. Puno buhong sa tanang panalangin ni palayo hinoon sa Ginoo. Look at me. Kung si Solomon dagaya kayo mitalikod sa Dios, og si Lucifer dito sa langit, walay problema, walay bayronon, walay balatian, walay kagutom. Nibiya siya dito og nahimong Satanas. Ikaw karong naminaw sa pulong sa Dios. Pamatod Lord, dagaya man ang kinabuhi og kawaladon. Magpabiling hiusa ang akong kasing-kasing da nimo. Og pinaagi sa imong grasya, walay makapabiya nako diha nimo. Anghel man ni demonyo, kinabuhi man or kamatayon, kagahapon or ang umaabot, no one can separate us from the love of God. Himua lang nga dili bahin imong kasing-kasing. Kay kung nabahin ang atong kasing-kasing, ikaw mismo sa imong kagalingon mao'y makapalayo sa Dios. Pero ang tanang circumstansya dili kapalayo diha nimo. Ikaw ang imong desisyon. Hinaot nining kagabion mga igsoon, magtinguha ang tanan nga makabaton gyud tag tibuok ng kasing-kasing para sa Ginoo. Hunungan na nato tong atong kaniadtong mga tuo-tuo, mga relihiyosong mga pagkinabuhi, wala na to. Ang kada usa nato magbaton og kasing-kasing nga alang lamang sa Ginoo. Magampo ta mga igsoon. Ginoong Dios nga labing gamhanan, among pagampo og paghangyo karong gabi huna, nga pinaagi sa imong grasya o sa gahom sa imong balang espiritu. Mahiusa ang among mga kasing-kasing diha kanimo. Sa balatian, kapiskay sa panglawas, sa kalig-on, or sa kawaladon o sa kadagaya, pagkainila o pagkawala mailhi. Huptan namo ang kasing-kasing og huna-huna. Nga nahiusang magsunod ra gyud diha nimo, maalagad kanimo, magsimba diha kanimo. Father, I pray nga mabuhi ning mensahiya ilabi na sa among mga kanakan o mga kabatanunan. Because sama kang Solomon sa pagsugod na mong ilani mo, labihan kagaawas ang among kadasig. Hilabihan ang kainit. Sama kang Pedro, makaingon kaming bisan ang kamatayon, dili makabulag ka namo, tali kanimo. Pero Lord, kami mismo nasayod sulod sa among kasing-kasing o huna-huna. Nga ang kauga, ang kaluya, o gani ang among atensyon nga bahin na Ginoo. Ingon kas imong mga pulong, mga maluibon, wala baka mo nasayod ng pagigugmas kalibutan. Kamning among pagigugmas sa kalibutan, O Lord. Wala ninimo kahimot Because ang tanang butang
nga gikaibgan sa mga tao ug tanan nga nianing kalibutan. Dili man iya nimo, O Dios. Kung sa tabangi kami Ginoo nga mosalig nagyud diha kanimo. Manindog tang tanan mga igsoon, himuon natong pag-ampo. Kining maong awit. Hallelujah. Atong awiton ang awit mga igsoon nga pag-isahin mo ang laman ng aming puso.